Levitiko Kapitulo City, mga tulumanon mahitungod sa mga halad tungod sa sala. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa halad tungod sa sala. Balaan kini kaayo. Sa dapit diin adto ihawa ang halad nga pagasunogon adto usab ihawa ang halad alang sa paglapas og ang dugo ni ini isabliglibot sa halaran. Ihalad ang tanang tambok ni ini, ang tambok nga ikog, ang tambok nga nagputos sa mga sulod sa ginhawaan. Ang duha karinyon lakip ang tambok ni ini sa dapit sa batang ug ang atay. Sunogon kini sa pari didto sa halaran ingon nga halad alang sa Ginoo. Halad kini tungod sa kalapasan. Ang tanang lalaki nga kaliwat sa mga pari makakaon ni ini. Kanon kini didto sa dapit nga balaan kay balaan kaayo kini. Adunay usa ka lagda alang sa halad tungod sa sala ug sa halad tungod sa kalapasan. Ang karne maiya sa pari nga maoy naghimo sa halad. Ang panit sa mananap nga gihalad ni bisan kinsa ingon nga halad sinunog maiya sa pari nga maoy naghimo sa halad. Ang tanang halad nga pagkaon nga giluto sa hudno ingon man ang tanang giluto sa kaha maiya sa pari nga naghalad ni ini. Ug ang tanang halad nga pagkaon nga sinagolag lana o wala sa goli, bahin-bahinon sa mga pari nga kaliwat ni Aaron alang sa ilang kaugalingon, mga tulumanon mahitungod sa halad sa pakigdait. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa mga halad sa pakigdait nga ihalad ngadto sa Ginoo. Kon ang mananap iyang ihalad agig pasalamat. Maghalad siya uban ni ini og mga panga walay patubo, baga ang buok nga sinagolag lana, nipis nga gihidhirag lana ug tinapay nga hinimo sa labing maayong harina nga minasag lana. Dadon niya kining maong mga halad uban sa iyang halad sa pakigdait agig pasalamat ug dugangan pagayod niya kinigpan nga may patubo. Ug gikan sa matag halad mo kuha siyag tag sa kabuk aron ihalad ngadto sa Ginoo ug maiya kini sa pari nga maoy nagsablig sa dugo sa mga halad sa pakigdait. Ang karne sa iyang mga halad sa pakigdait agig pasalamat kanon gayud niya ng adlawa ug dili siya magsalin bisan dyutay ni ini hangtod sa buntag. Apan kon ang iyang gihalad halad nga kinabubuton, kanon kini sa adlaw sa paghalad ni ini ug ang masalin kanon pagkaugma. Apan kon adunay masalin nga karne hangtod sa ikatulong adlaw, kinahanglan sunogon kini. Kon iyang kanon ang karne sa ikatulong adlaw, dili dawaton sa Ginoo ang halad ni ining tawhana ug mahimong walay kapuslanan ang iyang gihalad. Isipon kini nga daotan ug ang mukaon ni ini makasala. Ang karne nga mahisaghid sa bisan unsang mahugaw nga butang kinahanglan nga dili kanon kon dili sunogon, ang tanan nga hinlo mahimong mukaon ug karne. Apan ang taong hugaw nga mukaon sa karne sa mga halad sa pakigdait nga iya sa Ginoo, hinginlan gikan sa iyang mga kadugo. Kon may makahikap og butang hugaw, hugaw sa tawo o sa mananap o bisan unsang matang sa kahugawan, ug unya mukaon sa karne sa mga halad sa pakigdait nga iya sa Ginoo, kanang tawana hinginlan gikan sa iyang mga kadugo. Mga tulumanon mahitungod sa tambok ug sa dugo, ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga dili sila mukaon og tambok sa baka, karnero o kanding. Ang tambok sa hayop nga namatay iyara ug ang tambok sa hayop nga gipatay sa mga ihalas nga mga mananap mahimo ninyong gamiton sa bisan unsang kagamitan apan ayaw gayud kamo pagkaon niini. Kay ang mukaon sa tambok sa hayop nga ihahalad ngadto sa Ginoo ingon nga halad sinunog, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Dugang pa niini, bisan hain kamo magpuyo, ayaw gayud kamo pagkaon ug bisan unsang matang sa dugo bisan gikan sa langgam o sa hayop. Ang mukaon ug dugo hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Ang mga bahin sa halad nga maiya sa pari, ang Ginoo miingon na usab kang Moises. Ingna ang mga Israelita nga ang maghimo og halad sa pakigdait ngadto sa Ginoo magkuha og bahin niining maong halad aron dadon niya ngadto sa Ginoo ingon nga linaing halad. Siya maoy magdala sa mga halad nga sunugonon alang sa Ginoo. Dadon niya ang tambok lakip ang dughan ni ini aron ang dughan ibayaw ingon nga binayaw nga halad sa atubangan sa Ginoo. Sunogon sa pari diha sa halaran ang tambok apan ang dughan maiya ni Aaron ug sa iyang mga anak. Ang tuo nga paa sa halad ihatag ngadto sa pari ingon nga bahin sa halad sa pakigdait. Ang anak ni Aaron nga maoy naghalad sa dugo sa halad sa pakigdait ug sa tambok ni ini maoy makapanag-iya sa tuong paa. Kay ang dughan nga gibayaw ug ang paa nga gihalad gikuha na gikan sa mga halad sa pakigdait sa mga Israelita ug gihatag ngadto kang Aaron nga pari ug sa iyang mga anak. Mao kini ang ilang bahin hangtod sa hangtod gikan sa mga Israelita ug sa tanan nilang kaliwat. Mao kini ang bahin ni Aaron ug sa iyang mga anak gikan sa mga halad nga sunogon alang sa Ginoo. Gigahin kini kanila sa dihang gihalad sila aron mag-alagad sa Ginoo ingon nga mga pari.
Ang Ginoo nagsugo nga ipahatag kini kanila sa adlaw nga sila dihogan ingon nga ilang bahin gikan sa mga Israelita. Himuon kini sa tanan nilang kaliwat hangtod sa hangtod. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa halad sinunog, sa halad nga uhay. Sa halad tungod sa sala, sa halad tungod sa paglapas, sa halad sa ordinasyon sa pari ug sa mga halad sa pakigdait. Mao kini ang gisugo sa Ginoo kang Moises didto sa kaminggawan sa bukid sa Sinai sa dihang nagsugo ang Ginoo nga ang mga Israelita magdala sa ilang mga halad.